Nagpahimangno ang pag-asa sa Davao Region nga posibleng mas mutaas pa ang heat index o ang init nga babati sa lawas sa tao sa mga musunod nga adlaw. Luyo nga panahon paghihapon sa La Nina. Ani report. Ginapaniguro ni Lovely Cabaron nga protektado siya sa init sa adlaw sa iyang trabaho isip traffic aid sa Davao City. Busa gawa sa pagsulubog kalo, nagainom gayud siya og daghang tubig aron malayo sa epekto sa sobrang kainit sa adlaw. Always ta magtubig o ay mag-inom og tubig o mag sunscreen ta. Tapos dili kayo masyado maggawas-gawas kasi ma-dehydrate ninyo. Ang ubang Davaoenyo iyahay sabog pamaagi aron maminusan ang mabating kainit sa adlaw. Sige taginom og tubig para di ta ma-dehydrate. Mato nga sa gawasan mo maka-jacket ka or magkakalo, payong. Minom og tubig, magpayong, di maglakaw, di maglaag. Sumala sa pag-asa, anaa sa 39 degrees Celsius ang heat index o ang mabating kainit sa lawas sa tao sa Davao City adlaw Huwebes. Gani pipila ka adlaw nang nakasinati og taas nga heat index ang Davao City nga moabot sa 40 degrees Celsius o anaa sa extreme caution level. Apan mas mutaas pa kini sa mga musunod nga adlaw, luyo nga panahon paghihapon sa La Nina. Sa amihan gyud nga panahon, dili pa ni mao ang pinakainit sa ato ang ngatong masinati. Busa tambag sa pag-asa, moinom kanunay og tubig ug dili magbulad sa init sa adlaw. I-avoid para dili makasinati sa impact sa taas nga heat index kanang mga heat cramps o heat exhaustion or may mga posibilidad usab nga resulta into heat stroke. Kauban si Jojo Solarte ug Bebot Cajes, Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.